Kung sa may mga palambuon na to diri to serve as additional tourist attractions and destinations. I directed Councilor Badong Domogo to make a legislation declaring the old Pantalan or the Digos City Wharf as our local heritage. Usa ng local heritage? Kabahin sa kasaysayan, sa kamugnaan sa atong syudad. Kay dugay naman ang Pantalan. 1960s pa na ano siya. Until now na. So why not develop it? So mao to nga ang gipahimuan nato, nagplano na, nanay picture, nanay perspective na, then I initially allocated, appropriated 10 million pesos para masugdan. But I need mga 50 million para naa na siya palabdo nato na siya yung mga hall, conference hall, may cottages na po yung mga pwede makatinda. And aside from that, ang most ambitious plan nako is to put up what we call paghimo og Digos Sunrise Boulevard. Kay sunset man ang kasagaran, no? To Sunrise Boulevard. Okay, mas nindot man ang sunrise ng dapita kaysa sunset. With baywalk. Then naa siya dalan, naa siya murag park. I believe, confident kay kong dugo ko na og mga tao, madili lang taga Digos, apil na ang tagalaing munisipyo, probinsya. Kay na may maayong manage ana from Dauis to Aplaya without disrupting the existing cottages dia. No? Mas na ay dili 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 sila naton labtan sila. Gituyo na ko na para matabangan sila. Kay bawal man dito magbutag structure sa ato ang boulevard. Dili na sila mundo. Na stairs na siya pataas. Gikan mga cottages sa silong, stairs pataas, mao tayo boulevard dito. Then kung gusto maligo, munaog lang po sila. So mao na, no, ang mga plano. But again, I am open to suggestion for better plans and management kung maabot ang time na ma-construct na siya. Medyo, di nga ni Jogon, di na ko mo direct din so kay higayon man guni mapasabot nato ang kinatibuk ang hulagway ug kung sao nato pag dumala giunsa nako sa asa ang direksyon na ta mo gidala, asa ta padulong Ang para karon. O asa o sa day ang mga plano. O hopefully, hopefully og tagaan pa ta chance sa tao nga makapangalagad kay eleksyonon na magbiya, di man ta maniguro kasi pagdaghan ako nahimo ning Digos, di po ko maniguro kay eleksyonon man eh. Pero ganahan daghan pang project nga mo moabot, siguro nag confident ko, nagtuo ko nga ang tao ila di kong ibalik isip ilang sulugoon.